matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, Pizza 8, buwan sa Setyembre, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-SR, Kabisaya Noni B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, habal-habal driver nakuhaan og 38 nga revolver o rifle grenade launcher. Laing batch sa PhilHealth enumerators giorien sa ilang responsibilidad. Sa kauluhan, 87% may kuhag pasulit sa unang adlaw sa bar. Opisyal sa DPWH ang sumalapay mihangyo og insertion sa 2026 nga national budget. LTO gipalapdan ang palit plaka program sa tanang DLRO sa Metro Manila. Independent Commission gitukod sa pagsusi sa flood control sa Pilipinas. Sa gawa sa nasod Japan, nagmabinantayon sa kalihukan sa pagtambayayong sa mga nasod nga Russia, China ug North Korea. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kabatan-unang giauhag ang gobyerno sa Nigeria nga protektahan ang mga Kristohanon batok sa genocide. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakmayang siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakuhaan og pusil nga 38 nga revolver og 3 ka bala ang usa ka lalaki nga si alias Jipoy, 38 anyos, usa ka habal-habal driver og residente sa Purok Jes, Barangay Palao, sakop ning Dakbayan Siligan. Apil nga nakuha gikan kaniya ang usa ka rifle grenade launcher. Kini atol sa gihimong search warrant operation sa Iligan City Mobile Force Company sa nakalabayng kadlawon. Sa iya mismo nga panimalay, gihimakak sa suspek ang aligasyon apan gibutyag niya nga kaduha na siya nga nabilanggo sa kasong murder o pagpangawat. Si alias Jipoy anak karon sa Police Station 5 og magatubang sa kasong paglapas sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms. Gipahigayon ang orientation alang sa ikaduhang batch sa PhilHealth enumerators diin 136 ka enumerators gikan sa 19 ka barangay sa Iligan ang miapil. Gipasabot sa mga enumerators ang proseso sa pagpamember sa PhilHealth ug ang mga updates sa PhilHealth guaranteed accessible medications for outpatient treatment kun gamot og yaman at kalusugan program yakap nga maoy ilang trabaho sa pagsugod nila isip enumerators human sa orientation o paghatag sa ilang ID. I-deploy dayon ang mga enumerators sa ilang mga na-assign nga area tumong sa pagmugna sa PhilHealth enumerators nga masiguro nga ang tanang katawhan nga marehistro o makatagamtam sa healthcare benefits sa PhilHealth. Ang maong programa gipasiugdan sa Barangay Affairs Office, Bao, kauban ang PhilHealth City Health Office, CSWD og ni Darwin William Bernardo, konsultan sa Gregorio Tilios Memorial Hospital nga maoy naghatag sa orientation.
Gipahibalon ni Associate Justice Ami Lazano Javier nga kapin sa 13,000 ka mga bar examinees karong tuiga, 11,437 ang aktual nga mitik sa unang adlaw sa bar exams nga nagpasabot nga halos 87% sa mga kwalipikado ang mitunga. Kini nga datos nagpakita sa dako nga partisipasyon sa mga aspiring lawyers. Lakip na ang mga first-time takers, repeaters o mga examinees nga adunay espesyal nga kahimtang sama sa senior citizens, PWDs o buntis. Ang bar exam sa 2025 himuon sa tulo ka adlaw, Septyembre 7, Domingo. Kung kagahapon alang sa political o public international law sa buntag o mercantile o taxation law sa hapon, Septyembre 10, Miyerkules. Alang sa civil law sa buntag o labor law o social legislation sa hapon, Septyembre 14, Domingo. Alang sa criminal law sa buntag o remedial law, legal ethics o legal forms sa hapon. Kini nga schedule naglangkob sa unom ka core subjects nga gi-assess pinaagi sa easy type nga pangutana. Gibulgar ni Senador Panfilo Ping Lacson ang usa ka opisyal sa Department of Public Works and Highways ang gikaingong mihangyo og insertion o dugang pondo sa 2026 National Expenditure Program NEP gikan sa buhatan ni Senate Minority Leader Tito Soto III. Sa usa ka pahayag gisulti ni Lacson nga si DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral sumala pa ang mitawag sa staff ni Soto aron mangutana kung gusto nilang magsumiti og mga balaodong proyekto nga mahimong masingit sa budget. Gikumpirmar ni Soto nga insidente o gipamugos nga gibalibaran niya ang tanyag apan wala pa naghatag og tubag kon pamahayag si Cabral mahitungod sa isyu. Kalabot ini milutaw ang uban pang isyu sa DPWH lakip na ang mga ghost project nga wala pa nakumpirmar ni Cabral ni atong katapusang pagdungog sa Senado. Mainumduman nga gibulgar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga 20% sa 545 bilyones pesos nga budget alang sa flood control projects ang napaingon lamang sa 15 ka mga kontratista kung asa 5 nini mao ang proyekto sa halos tanang rehiyon sa nasod. Tungod ini gioktaba sa House Appropriations Panel ang pagtuki sa balaod nong 880 bilyones pesos nga budget sa DPWH alang sa 2026 samtang gihulat ang pagsumiti og irata o kausaban gikan sa ahensya sa naasoing pondo 268 bilyones pesos ang nakagahin alang sa flood control o ana sa 32% kinatibuk ang budget sa DPWH samtang giangkon usab ni bag-ong DPWH Secretary Vince Dizon nga angay paubsan ang budget sa ahensya tungod kay adunay mga proyektong tapos na o wala na kinahanglan sa pipila ka lugar. Gipalapdan sa Land Transportation Office ang palit plaka program sa tanang driver's license renewal offices sa Metro Manila aron mapaspasan ang pagpagawas sa mga plaka o himuong ma-accessible kini sa publiko. Sumala pa kang LTO NCR Director Roque Versosa III. Makapahimulos nini mao ang mga nanag-iya og motorcycle nga wala pay opisyal nga plaka sa ilang certificate of registration o migamit pa og MV file number isip temporaryong plaka. Dugang pa ni Assistant Regional Director Attorney Dennis Barion, mas jutay lang nga tao ang sa mga DLRO kumpara sa district extension sa offices busa mas hamugaway nini ang publiko. Mahimo usab nga makakuha og plaka ang mga adunay sakinan. Adunay 7 ka karakter sa plaka. Migamit pa og daan nga 6 ka karakter green plate og rehistrado ni atong 2017 apan migamit paghapon og MB file number. Gawas pa nini pwede usab nga masusi ang availability sa plaka sa LTO NCR website gamit ang online plate inquiry tool o sa mismong LTO office kung asa unang narehistro ang naasoing sakyanan.
Pirma na lang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gihulatan aron maimplementar na ang Independent Commission nga moimbestigar sa tanang flood control project sa Pilipinas. Kini ang gibutyag ni Executive Secretary Lucas Bersamin dihang iyang gikompirmar nga ang draft sa executive order nahuman na tumong sa komisyon nga maghatag og lig-on og kasaligan nga mekanismo sa pagsusi sa mga irregularidad. Gilauman nga ang executive order pagdawaton sa katawhan isip lakang alang sa transparency og accountability. Nagdumili si Bersamin sa paghatag og dugang detalye kabahin sa probe body apan iyang gipasiguro nga kini ang gihatagan sa seryosong pagtuon sa palasyo. Wala pa matino kung kinsa ang mga miyembro sa komisyon ug ang istruktura nini padayon pa nga gihisgutan. Una na nga migula ang report nga ang komisyon mag-focus sa mga questionable flood control projects apan posible nga palapdan pa ang coverage sa ubang infrastructure nga giplag sa publiko. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gibantayan pag-ayo sa nasod sa Japan ang mga kalihukan sa mga nasod nga China, North Korea o Russia human nga nagkauyon sa makausa ang tulo ka lider sa nasod mga kanasuran. Sumala pa sa Japan nga ang pakigpulong sa tulo ka nasod adunay tinguha nga magpakita o dakong puwersa nga makaapekto sa politikanhong kalihukan sa kalibutan. Tungod niini nabalaka ang Japan sa naasoyng pakigpulong sa tulo ka lider. Dugang pa mas gibantayan sa Japan ang mga kalihukan ni North Korean na Supreme Leader Kim Jong-un tungod sa pagkainteresado nini mahitungod sa US-North Korean relations. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giawhag sa mga kabatan-unang Kristohanon ang gobyerno sa nasod sa Nigeria nga hatagan og proteksyon ang mga Kristohanon batok sa nahitabong genocide sa mga katawhan sa nasod. Sumala pa sa mga batanon nga ang naasoyng mga genocide nga nahitabo sulod sa nasod suportado mismo sa gobyerno pinagi sa hinay o walay paglihok sa pagpadayong pagpanglutos bisan pa man sa gipatuman nga mga peace dialogues kaniadtong mga niaging tuig gitubag sa mga kabatanunan nga walay nahimo ang naasoyng kalihukan aron tabangan og protektahan ang mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies may padayo makapektar sa Southern Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Eastern Visayas o Caraga, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Visayas ug ang ubang bahin sa Mindanao ug ang ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa easterlies ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnahon ana sa 23 ug ang kaniton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagadiha sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 6:03 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa itong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonibi magpasalamat og moingon. Maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.